Di ko gusto mo undang kasi mong pag-eskwela o maglatad daw din sa carbon market. Di ko gusto nga mamahimo kang sagbot sa katilingban. Kamo ang nakaingon nga nung naingon ko nini. Ikaw! Salamat ka nagkasugat ng pag-usap ang atudan! Roldan, ayaw! Roldan, ampo na lang sa mga tinulyanan sa balaod. Aron dili ka mamatay. Dili! Asa ka pa doon, Roldan? Balik! Balik, Roldan! Roldan! Asa ka padulong, Roldan Muran! Ang kaugmaon mo'y kanunay nga gihunahuna sa usa ka tawo nga gustong makatiwas sa iyang pagtuon. Aron do na kini maangkon nga bahandi nga mao ang kinaadman nga dili makawat og masakmit sa mga taong agap. Apan unsaon nimong pag-angkon niini kun dunay mga tawo sa imong palibot nga naghimo og mga lakang aron ikaw manudnod sa kaalautan. Mga kaigsunan, niya ang unang anib ning atong sugilanon. Asa ka padulong, Roldan Muran. Ako sa. Ayaw musika. Kaya na, uy. Sir. Wait! Why mo dagan? Dagan eh! Sir, huwag isa, sir. Pusasin sila dalan, Brando! Pusasin! Yes, sir! Dagas ka na! Huwag isa, sir. Magkawan! Dali! Huwag isa. Pusasin tingin mga tuntong dago! Dali mo! Sila, sir. Ilalak ko kinadali, sir. Lugun kayo mo, ha? Dali! sir. Dali! Pusasin na lang! Pusasin! Sasakyanan! Dalan sa sasakyanan! Sige! Pamidautan, sir. Gibuhat. Yung ilabing papuliso, sir! Mga estudyante, bitaw, sir! Spukong mo ng mga estudyante rin mong dago! Mga estudyante mo rin mo, yung gamit mo ng giniling mga drogas! Idang uyas mga ginikanan ng nagkugi pangitag kwarta, no? Ang mga gasto sa inyong eskwelahan niya. Inyo lang giwaldas-waldas pagsuyop anang siyabok. Mauna! Kaayo ba niya pangsalbi sa lang mga tutuha mo dago? Or di mo mahimong sagbos ka talingban? So maabot ka mga daw! Uy, ilan ninyo, sir? Watag lang may kwarta! Basta ilan ninyo ipapreso! Atag may kwarta, sir! Sige na ko, sir! Amor mo ko ito! Biktima rin magamis sa mga kauban, sir! Pilang-pirma mo niya! Pagkondisyon rin nga mo sir, para exam ba? Sa amin ang magman, tuon magurmigon. Brando, ihunong mo ni sa kanag rin. Ay kamingaw ni Dapita. Ihunong, Brando. Yes sir. Uy, alam ninyo, sir? Okay. Mga estudyante maghamo. Tagan ta mo gigayon, ha? Di ta mo dainobdangan to sa pasinto. Pero pila may danin yung kwarta diha? Oh. 5 ra ba may kabuok? Kung makaabot nag 25,000 lang yung kwarta, buhian mo na mo. Wala, sige, ipanan yung kwarta diha. Kung makaabot og 25,000, usbo na ko, pamuhian ta mong upat. Mga anak mo ritong may kaya mga bata sir. Kaya nakaabot mag 5 lang kwarta. Sulti bigid sila. Kaya nakaabot ang ilang kwarta sa atong gimar. Tunwa pa. Ati kagol di sila sa tanas karsel. Dalian na sa atong tag 5,000, sir, oy. Kaluoy sa mga batanon nga estudyante. Miresi. May nag-ingno na to sila, anak. Aron mutagam. Ang buhat pagdautan. Kinida. Karon inig off duty nako sir. Adto ko laos matyungan. Bawion ko tong pildi nako adtong sa adlaw. Ako sab. Atuon ko tong akong angel. Kung man ako itong magkuha. Ang tagakwata. Dayon. Itsa puwera. Nga sa ato pa sir, mangita na sa pagkaglain. Oo. Sasabihin sa'y gamit ni atong pagkatao. Di mangitag itulit. Mangita na sa glayan mo yab. Maldito ka karon. Normal na, uy. Hangto nga. Makaplagan ko na jud ang babae nga makapapitik ni ang giatay kong kasing-kasing. Jerry. Ati, tagi sa taong kunyo para palit og sapatos, eh. Wala ko'y bagong sapatos. Ayaw lagi una pagpalit og sapatos. Kaya pa na maguba ng sapatos mo. Ang importante ang gihatagan ta kag para bayad si mong tuition.
Pangita pa man kaghasol, oy! Sobra naman sa ning inyo. Patas ang kwartang gipada sa tumang ginikanan para natong tulo. Pero may man ang kunin yung dili hatagan. Usa dili atagan! Kaya di para bayan sa imong eskwelahan, ha? Hanggawa kang dako! Kanang inadlaw mong pamilite! Usaman kuha pa ba na? Kuwang pa na, Usay gani gutumon ko sa eskwelahan at nung nagganitang kumamaray pinis kong kauban. Ha, basta! Kay dili ka una na mo palitan og sapatos og ayaw pagsupak kung dili ka gusto maigo ka sa unta paroson! Jonas! Mao na, Cherry. Katapusan lang nato ni panaguban. O, dili kay kana lang. Buwag na kita. Pero nga naman, unsa may ako sa... Wa makisa. Kuan lang. Gipulan ako nimo. Di ba matun mo mahal ko nimo? Unya karon ingon ko nimo ini, ang ipulaan ka na nako. Nga sa ato pa dai mo lang dai kong gibinuhangan. Imo lang dai kong giilan. Wa ta ka ilara. Paminaw ba? Wa ta ka ilara. Hatagan ta ka pirmi kwarta kung giilad ta ka. Kung naggipulan ng dugo nimo. Wa ka na ilami. Pangkahandan lang ka, wa ka na gyud ilami. Mao nga buwag na ta. Ayop ka! Ayay! Imo kong gisagba, ha? Imo kong gisagba, ha? Salamat ka ni Mala kang igo talagang gitukmod bao si mo pagsagpa nako. Hilas ni mo musagpa nako. Muro ka sa unsa ya. Muro ka diras merkado nga akong gikarelasyon. Tindira ang bitaw ko! Apa sa mapapanguyab na ako? Wa na tayo nagkasugta. Kawa ko salig ninyo mga pulis. Apa na si kisulti ni mo, ha? Kung sa'yo magipuat. Imo kong gipasaligan. Nga imo kong pakaslan. Kung imo kong mahilabdan. Bago misalig ko ni mo, misagot ko ni mo. Ug ikaw pa naka-virgin ako. Nasigihan ko ni mong pasalig. Nga unya na ta magpagkasal niya karon. Mukalit ka lang sa pagpagigbuwag na ako. Kagibulan ka na. Mao na angay ninyo bantayan na mo mga laki. Una ang bantayan ninyo mga babae na mo mga laki. Nga di magpadadayon sa pasalig. Ano saan taman nga humok na magkikang dala? Wala kong kaguol ning pagbuwag na to. Tutag mo sa pagdagasto ni mo. Itanawar ko ng lawas mo. Tagtag ko ang alahas ng pangsulob o. Yakis may naghataga na. Ako! Mao nga. Kay bipulan naman ko ni mo. Buwag na lang ta. Alay kwartas katri. Kuha ng kwartas katri. Ako nung pabaw ni mo. Inuntang po nga separation fee. Bahala ka na sa buhay mo. Ha? Gabaan ka na ni pagpahilak mo na ako, Jonas. Gabaan ka na unya. May maabot na imong gaba. Uy, gaba nga mapaabot ka ni mo. Kagibuhong takastanan. Panahon sa itong panakuban. Ha? Pangina. Huwag kay kaluoy, Jonas. Maabot na gihapon ang gaba ni mo. Gikan sa kaitasan. Gabaan ka na. Nagibuhat mo na ako. Usa, bay, wa karon mo eskwela bay Roldan. Wa ko ganahin eskwela ron, bay. Di na ko ganahin eskwela pa. Ano naman? Bay, usa man may nihupsan na sabkas imong igsoon bay. Magawa sila ayong pagkaigsoon. Ganun nila kung lang gilupigan. Ako kipada ang among mga ginikanan karon bay. Igor ako nila gatagan o pabayad sa tuition fee sa eskwelahan. Gida, bisyusom sa gud kay na imong mga igsuon god. Nay, ang imong magwa nga pulis, daghan kay kuyab. Unya, mao na pulis nga manugal og tigbakay, pita. Kung imo sa magwang babae nga maestra. Sige lang kabuntagas madjungan, unsa naman taon mo eh. Wala ko malipay nining kinabuhi abay. Kaya may magsakit ang akong dughan tungod sa ilang pagdaog-daog na ako. Bay. ang imong buhat mo bay. Ikaw ang manawag sa imong maginikanan sa gawas na subay. Ug imong isumbong nilang gibuhat sa imong mga maguwang. Otro pa sila. Makapahiyo, boss. Kapilan man ako bata, nga musumbong ko nila. Pero dili ko nila tuhuan. Kaya nga ako kunong mga maguwang mo ihusto.
Mituor sa sila sa pagsibas ako mga igsuon. Damay unya bay kana. Unsa may plano mo bay? Dapat ako mapuno bay. O kung mapuno na unya gani ko, di naging ko mapadayon pas ko pag-eskwela. Bundang ko. Bay Roldan. Mao ba, sir? Gibuhagan na nimo kantong cherry? Oy. Pulaan ko to niya. Gipul awas o gipulan ka na og gasto? Naan ang duha. Ay. Pero di mo siya magmahay. Buhong sa tong bayhanas dihang kami pa. Nya, wa mo hila. Oo, pating hilap. Ya pamagadi kong kitang paros. Ha? Gitang parus ka? Uy! Unya, imong gibaslan suntok. Wow, uy. Hindi na ko na kinaiyang mo dapat ang babae. Ang itukmod ko lang, nagibiyaan ako sa kwarto nga mong gisudlan. Bida. Murag, katulon ako makadungog, sir, nga tamparusan kag uyab. Mud lagi. Kato sa miagi nga mitamparos na ako. Mao gihapon to. Nasuko nga akong gibuwagan. Ako ba ikaw, sir? Hmm. Kung mabuwag na kag babae, distansya gamay. Aron di ka maigos ang paros. Kaya, hanggaw yung bandoy binugpunsan. Onya. Kitam sa imong tripingan ron, sir. Aanam yung ka. Hmm? Basta mabuwag kag uyab, may laim yung kag tripingan. Pagkakaroon mo ako kitripingan nga panguyapan. Ano, siling-siling lang ato. Lili ba? Ngita ba? Nana ako. Ako lang gibuwagan daan si Cherry. Sino pabugos nga makipakasal na ako? Subukan ko. Yamat no. Ay, may pagkasira. Kasi kinsa lang imong tilawan mo ba eh? Ako, usargi akong gikalingawan ron. Ang biyuda na kong uyab. Hapirte siya mo karinyo bayana eh. Mga nga maglisod kong ilis niya. Ako brando, sabihan tayo kay. Hindi ko mupunit anang biyuda. Gusto ginako ka na bang ako ba'y makavirgin sa babae bitaw? Nga ako mauyab. Kung makauyab ko, pili ako nagkapavirgin. Ako isa po irada yun. So good ko yan. Sabon. Sige bay, Duban. Ito na ko. Paulin ako. Okay bay. Pero bay, kung gusto ko gagani muundang si Bob eskwela ba bay? Ha? Ano niya nako bay? Ay, pubidat. Ako pa bay. Bay ko bay. Tamang lang nako ini ako negosyo sa pagpanindag prutas. Dagko sa nagkanan siya ba? Puro hambog lang. Makakwartar gyapon ta sa karbon bay. Oh, mausap. Bay Duban. Ang babae sa unahan, oh. Islatan. Islat to dito pa ingon. Gugto na ko islat, sir. Bay Roldan. Ay na pahilabot bay. Basim na sa ka. Bay Roldan. Uy, Andra. Ang pinapitaka ang imong gilap ni. Ayan! Pili. Yan na ako ang pitaka. Duwa ka ni. Bay, dili animal! Bay! Mister, salamat kay mong nabawi ang akong pitaka nga ginap ni. Mia, dawata ka ng pitaka, miss. Oh, kakwapa niya. Kagwapo niya. Oh. Mister, usbon ko, salamat sa imong pagbawi sa akong pitaka nga gilab ni sa snatcher. Kinsa imo nga, mister? May mo bang mailahan ko ikaw? Kinsa ka? Wa na di ka may eskwela. Nagtrabaho ka na lang di ay. Oo, unsaon, wa naman may ginikanan. Nanarbaho na lang taon ko, aron mabuhi ming mga nagsuon. Uy mo ba? Nya unsa sa imo trabaho? Waitress ko. Na ako magtrabaho sa usa ka bar panahon sa kagabion. Moy noon. Unsa? Babay ka nga mubuog lupad. Ang miagi atong hisayran, hilawi ang ripaya sa babae nga nabalik niya ang pitaka nga gilabni sa usa ka snatcher. Diin si Roldan ang miugkod sa snatcher aron pagbawi sa gilabni. Dinhi, nagkailaila si Roldan og si Ninette. Unya, sa dihang nauli na siya sa ilang palimay, nakurat na lang kini sa dihang gikasab-an o gisagpa siya sa magwang niyang babae. Human kini masayod nga wa siya musud sa eskwelahan. Dinhi, gipagawas ni Roldan ang tanan niyang kayubos ug namong kini nga wa na siya ganahi mo eskwela tungod sa kagool nga gilupigan siya sa duha niya ka mga igsoon. Ug namong kini ngadto kang Erlinda nga sila ra si Jonas ang mikumkum sa sapi nga gipada siya magidikanan nga alang unta kaniya. Apan kalit nga miabot si Jonas og nakadungog sa gisulti ni Roldan ngadto kang Erlinda kasama niyang laing sumpay ning sugilanon
Asa kapadulong Roldan Muran. Unsa ka to nabati ako? Oh, bakit niya ka na, Jonas? Og nakabati ka sa tanang gipanulti ni ining manghod tangbutan. Us para tong gisulti nimo ganihan Roldan. Usa mo kang gilupigan ha? Nga gikumkum na mo ang kwarta nga para imo. Ha? Unsa tong gisulti mo animal? Usba! Usba ra kag! Tingano? Di ba tinuod? Magawa mo hinungdan nga pagkaigsuon. O ikaw, pulis ka man unta nga mo'y tigpatuman sa balaod, tigukod sa mga taong kawatan. Pero mas labaw ka pang kawatan sa usa ka kawatan. Kawatan ka pa sa kawatan, Mari Jonas. Kamangho daw akin patos! Jonas! Ay! Jonas! Jonas! Gusto na! Ay! Ato siyang igsuon! Ato siyang manghod! Ha? Kanong sa akan makaton pagsugod ng imong mga maguwang, ha? Kanong alang! Ha? Jonas! Mangutagan ka sa! Kanusa ko magkatos pagsukol ninyo nga ako mga maguwang! Dugay naman oy! Sukad na tugad daw nga akong mutarong isod sa eskwelahan! Mawala ka to, kayo na! Nga misukol ko ninyo! Kaya ako mutuman sa inyong gusto nga magtinarong kung sumagtunga! O kung siya makunoy, among nahimong sa dahil mga animal na ka! Saba na mong manduan ka! Saba na mong sultihan ka magtinarong kasi mong pag-eskwela! Ganon hingan ka man ako kabatan, ha? O sa may gitawat to sa imong putuha ka na ko! Muta na kapag ano! Suma! Pila na kay kayo ngawan ninyo ihatag dako ang kwarta nga para unta nako! Daghang katuigan nga inyo kinigibuhat! Ikaw, pulis ka maunta nga tigpatuman sa kahapsay katarong! Upang di ka mismo ami buhat og hiwi! Ug nga ako pa mismo ngay mo igsuon! Nagparihas na mo yung ako igsuon babae! Kamoy nagtabang sa pagbuwanta sa kwarta nga dili inyo! Kang animal na gini mo, bugo ka gini ang dako! Kung mo naging pahari sa imong unahon atong tuwa ka! Gibuhat na mo na! Arong dili ka madanis pagsurog bisyo nga gukdonon sa balaod! Ha? Ayaw na kong suting sa mga naman, oy! Kaya dili ko batang way buot! Nga dili magkamaong nga mo analisar! Ay, nalata na istorya, ha! Wa ko niyo hatagi kwarta aron paglikay nga musod sa paggamit sa ginadiling drogas! Inalay noon nga kamo ang nagtudlo nako aron sa pagbuhat og dawtan! Ha? Bugo ka yung utok nga di makasabot! Ikaw ang buko! O di ako! Kaya ano? Nagkahimo ka ba sa akong nahimo gikan sa akong pagka-elementarya hangtod na graduate ko sa akong high school? Nga pulos sa kadawat kong bidalya ang isip honor student? Bisan kinsin yung duha ni Ate Erlinda, wa makahimo sa akong nabuhat! Kamambugong din ako! Ah, nang hambog pa! O, bitaw! Kaya ito, nagsigig ka kadawat medalya. Pero karong nga nag-college ka na, dili mo na ka na mabuhat pa. Kay milikoy na ng utok mo, nasubrahan ka sa imong ka-bright ng tuwa ka. Ha? Di ka na makasabot. Yan yabag na ng utok mo. Nabuhang ka na. Ikaw ang buwang! Huwag na ako! Buwang ka pa sa buwang! Animal ka. Kahimok nagnahanap ka ng yabag. Pida! Sige! Tawa mo lang! Sus, ginoo ko. Pahawar ko diyan ang... Pakulatahan na ako! Oo, kulatahan siya kang animal Gusto na lagi! Gusto na! Mag-college, huwag ka mag-cut, huwag ka pituang na. Jonas, unsa ba? Gusto na! Sukol ka na ako. Hawa na, hawa na. Roldan! Kay mo sa mutag katandog kag utok ana! Ayaw sa babagi! Sige! Tanawa na. Kulatahan ako! Kulatahan ako! Kaya mamakalihusok pagpitol mo! Sa mo pagtoo! Pero kinalagtiman eh! Nagkuha pagkaon ko ninyo nga ako mga magawa! Sus, pita ni mo mangura ka. Kayo ba ni mong latan na muskulatan ni Malakaw? Sus, ginoo ko. Mabutaan ka ba tingnan ni Malakaw? Kinaikan ka ni Malakaw, mahura ka. Jonas! Kining Roldan dong. Husto ba yas manoy mo? Kuan, nasobrahan ka lang sa imuhang ka, Bright. Huwag na sa lugar ang pagtuo mo nga amok na gilupikan. Gibati lang nimo sa pagsabot ang tanan na mo gibuhat. Kiluod ko ninyo naghuna-huna! Nagpatuo mo mga karnero, pero mas bangis pa mo sa mga lobo! Mga daw tamong klases pagkatao! Tanawa karag sa kakaway batasan! Huwag ba kumahama sa pagsulti ni mo! Balik dire, Roldan! Balik, animal! Ay naman tong buwang dako. Ay, Ha? tuwa siyang kwarto ay. Naglag sa pultahan. Ug bisan ang sao na kog tok-tok aron mugawas, dili na gyud mugawas. Bidang bata, ah. Basta nagdi na panghod ay. Nindot ko kayong piyang-piyangan. Ah, kining Jonas, mura biyag may katarungan sab si Roldan sa tanan niyang gipanulti. Singan? Sim ka tarungan, Lord. Ang alas na gyud tuod nga mahiubos siya sa atong gibuhat. Kay kwarta gud ang gipadasa sa atong mga ginikanan nga para niya kita may nagbahin. Wa ba nato ihatag niya? Manang maguwang ta, oy. Barugan tayo doon itong pagkamaguwang. Wa
pasagdi siya ang pagtuon. Gibayra na to nga eskwelahan kada buwan. Wata siya pagot mi. Kung mukaon siya na daghan niyang pagkaon. Ang sa pamaiya. Mao nga man ang ipadayon ta nga itong gibuhat. Huwag siya nakitang sayop sa itong gibuhat. Kana kami sukol siya nato, nagpasabot lang nga nayabag mig yung utok niya. Og ipakita og ipamatuod ko niya nga siya'y nasayop og dili kita. Daddy Ned, mao ka na ate. Di naman ginawa sa akong unang-unang panagkway ni Rotan. Bisan asa ko, bisan unsa akong buhaton. Nakit siya nga pirmi mo pakita sa akong hunahuna. Og naaga ni mga gatii o mga higayon nga dili na ko makatuog nga maghunahuna niya. Kana, tungod sabihan niyon yung panghimudhan ni mo, Daddy Ned. Labi na nga matod mo, gwapo siya. O usapag yun kaadunahan. Ate, wa ako maghunahuna sa iyong kahintang kung dato o pobre pa siya. Ang iyang pagkasiya ang akong gikamingawan. Gwapo yun tingali kayo siya, no? Panyabuotan og naong. Kaya na din ka magyun niya. Ate, gibati ko ka. Nga gusto ko siyang makita pag-usaba. Gusto ko siyang mahimong suod nga higala. Daddy Ned. Mao ba di ay? Sir Jonas? Mo na, Brando. Katag kalabad sa kung ukaroon ng manghod akong laki. Tuwa ka ni magtarong siya ang pagtungha. Uy! Kalugon kung magbinuang siya siyang pagtungha. Mas mayon ta to nga magtinarong gid siya, sir. Nya abogado yang kuhaon nga kuruso ba? Aron kon makalabuso tani nga atong pagtakurakot nga pagkapulis. Doon ay abogado niya nga makalaban na to. Kilong ba, Brando, eh. Sa gulan, gano'n mo hinanggaw na itong pinagsulting tinarong. Abogado ko taon. Abogado niya. Ingnahin ng abogado. Naghinanggaw na siya ang pagtungha. Bitaw, sir. Ay, komedya na. Pero, sir, sa tanaw ko ito yung manghod, murag buutan ito dagway. Basig doon nala hinungdan, nga nung nagbinuang siya sa pag-eskwela. Dili ka ha, nga kamong iyang mga maguwang ang nakaingon, nga nag-inunto siya sa iyang pagtuon. Oh. Brando. Mag-duty ka na sa bar, Daddy Ned? O ate, og ikaw, gikan ka unya sa eskwelahan, itiwas lang unya ako og luto atong karne nga tuwa sa ref ha. Aron doon ako'y masuwa inig uli nako sa kadlawon. Ako lang unyang initon. Ah, kining, Daddy Ned. Doon na niyo kisulti ni mo ugma, ha? Unsa man ka na te? Karon na lang naisulti. Unsa man na ka? Ay, ugma na ng good. Kay malay ka na unya si mo mag-duty. O sige. Te basta mauna to ha. Sige, haris ako. Sige, Day. Ampis trabaho! Kaluoy ba sa akong manghod, uy? Napugos ang intawon sa pagtrabaho sa bar. Kayo may taas na kinaadman niya natapos. Mao nga iya gitawon kong giaganta sa paggastos sa akong pag-eskwela. Bahala na. Ugma, ako na niya siya ingnon. Nga muundang na lang ko sa akong pag-eskwela. Aron din siya mabugatan sa gasto. Og manabaho ng sabon niya ko. Unya, sir. Asam taron. Off duty naman ta. Ako'y ganang mula sa bayo, eh. Hindi ko gusto makakita, Miss Roldan. Kasi magkalalis na sabi niya, mi. Pinaikan ko niya nagkurata ng manghura. Ayaw ng klataho ni mo, eh. Mailogan ba kasi mong pusilon ka, patay ka. Ilogan, ha? Patistingin niya ilog. Di ba unang mabuak ang iyang pagulbago? Bitaw, sir. Gusto na niyong gibuhat, eh. Maguwang ko mo. Barugig ninyong inyong pagkamaguwang. Ug kadtong gingan lang kiniag bugo, nga buang pagyod. Pita. Butlang. Ako inon anas kong manghulay. Salbils na ko. Mas maayo sa itong imong kulata, eh. Nya ako, mahal sa wako'y manghod. Ngita tagi na namran dobe. Inuntah di pa ta mamaulit. Kana! Tingkag mo dayong tunggang kondo. Buang nga, bitaw. Kadungog inom. Mura maganahan. Ay, nindot. Asam tayo inom, sir. Eh, ikaw! Asa mamayin nan? Di mayo, sir, eh. Manutag ba, sir? Adto pa ditong inom. May nang bar kayo na ilagang siksing babae bang tibol na to. Pila ni Pad. Makakita na itag sakar dito ron. Ito na, hunaan mo da.
Sige, mangita ta ko sa kabar nga atong kasudan. Wow! Daghan ng siksing with sir. Pili yung tagay ato ni. Kato ba? Katong babayan na ba? Ito'y gusto ko itibol man daw. Tawag ko. Ang nag-yelo ang sulog. Okay. Akong tagon. Kinida. Timing kay kinida sa panong din eh. Hi, miss. Mari kabe. Sir, magpadugang pa mong inunon? Lingkod day. Kay ikaw ang gusto na kong itibol. Sir, doon na ba nakauna na ko og table? Magkuha magani ko sa iyang order nga inunon. Unsay mo nga? Ninit, sir. Tawag lang ko og Ninit. Uy no, Ninit. Ikaw ang gusto na kong itibol. Pulis ko. Mao nga, ayaw yun kong balibari. Sir, Wala ni mo siya sultihi, miss. Imihangi ako nga usa ka pulis nga ako'y makigtibol nimo. kuan, sir. Biyang niya ni sir, busing. Pero ako magay una nakigtable niya. Namin dagang babae dia. Pangita lang dia og lain. Nga imong mauyanan. Ayaw hilap tining babae nga doon na nakauna. Relax. Ayaw mo kapanik. Yun hang ko ni Kulata kay buot magud may pusilo na ni. Pulis. Mga pulis mi ha, mga pulis mi. O gusto mangitaw kagubot kining tawhana. Busaan mo lang siyang gidisiplina. Abusado ka tawhana ka. Bantog kay may permit ka pagdadag armas. Ginuyanuhon lang ni minimog panion. Natimingan lang ni imong pulis ning imong gituunan no tutuha ka. Okay, paminaw. Og kung argabyado ka sa among gibuhat, lakiha! Anda mi si Sir Jonas pag-atubang niyo. Besag asal na korte. Mao ba di ada Ninit? Ingon na nito ba kagabi eh? O laki ate, bubuta hinuon gabi eh. Kaya ang customer nako, gikulata man sa usa ka pulis nga gusto unta nga makitipol nako. Weh, kamaltito ko tatong pulis agud. Maldito gyud. Og miingon pa siya nga siya kuno ang una nga gitiunan og pusil sa tao. Mao nga iyang gikulata. Apan ang tinuod, wa gyud siya tiuni og pusil. Gidiretso lang gyud niya og kulata ang tao. Kinasuko siya nga wa mosugot nga ako'y makitibol niya. Unya, o sa kibuhat atong iyang gikulata nga tao. Dato gyud sa tingali to no. Kay may armas gud nga lisensyado. Gihagit lagi si atong pulis nga mikulata niya nga mukiha. Apan ang tao, miingon man lang nga di kuno siya mukiha. Kapoy na kuno ng kiha-kiha. Uy, hala. Kuya di ay kumubahos ang tao nga iyang gikulata. Unsa? Baw na. Ano ko naman kayo kung undang ko karon sa ako pagtungha? Ako lang tiwaso ni si Mistira. Di na kong pa-enroll pa. Undang na ko. Naunsa ka man taon Roldan oy? Bright ka man kaha. Unya mo ni naabot sa imong ka-bright nga moundang kag eskwela. Gipadalahan tag kwarta sa atong ginikanan ando na tay maggasto sa imong pagtuon. Wa may magbuot na ako kung undang na ko sa pagtungha. Ako ni desisyon. Busa ko magpadamang gadi kwarta sila sa mamagpapa nga tuwas gawas. Ambin ang lugar sa ako. Magtigom ko. Magminyo na lang ko. Roldan! Nayabag siya? O si Mundang ko taon? Di ko masugot na. Ay basta kay mauna ihampong. Og isog yung kaisyang namong ni anak. Ano, saan mo ng kortang ipada sa itong magginikanan nga para niya? Saan naman na? O matod diya, nga kung magpadakon og usab sila sa mamagpapa, kuhaon kuno niya ang lugar para niya. Kay magtigom kuno siya, kay magminyo na lang kuno siya. Kahanggagot na yung inistoryahan. Yan, misugot lang sabda. Ay, wag ko musugot, oy. Pero matod niya, nga wag ko ni magbuot niya. Kung dili na siya mo eskwela, kay dako na kuno siya. Og siya na'y nasayod kung unsaon niya sa pagpadagan ng iyang kinabuhi. Pagpadagan siya, kinabuhi siya yung kadaral. Nangitag yung patyong kuliskulata ni animal na. Di ko masugot ng Mundang siya, oy. Kaya wa tayo mapasangil o niya, nga di na maghatagan ang atong ginikanan o niya unsaon naman lang atong bahin. Ang parato. Husto ka. Mas maayo magidunta nang magtungha siya. Kay pagkapamasangil man ta, nga dili ta ihatag niya hurot ang iyaha. Kay basin og magbinugoy siya. Pero kung mao man lang gani nang magbiniyo na siya, ato na gyud niya ang tanan niyang bahin. Dili na ta makasukik. Mga di gyud ta musugot nga Mundang siya. Ate Linda. Di gyud ta musugot. Ate Dora, mao ka na Ninit. Nakita ko nga maglisod ka nagdaso sa kong pagtunghaon niya sa sunod tuig. Musa mo undang na lang ko eh. Mandrabaho na sa unya ko. Ano kung kaayo wali ka makatiwas sa imong pagkamaestra? Di ba mao man ni pangandoy mo nga magmaestra ka gyud? O lagi unta. Unya na lang ko mo padayon oy. Mandrabaho na lang una ko. Magtigom ko. O kung makatigom na unya ko,
Anan ako mapadayon og eskwela. Aw, ikaw gud. Basta wa ba yati ka balibari ha, nga ako mong gasto nimo. Kay bisan nagkalisod ko, nahatagan ta ba gid ka sa tanang panggasto mo sa eskwelahan. O liki. Og mapasalamatan ko nimo ni Ana. Pero mo undang nagsagad una ko. Og ikaw, pagtigom na sa tinuon. Og kung makatigom ka na, pagnegosyo na lang sad. Og undang na lang ang imong pagtrabaho sa sakabar. Kay abi mo, daghan na kay ko nadungog yung istorya sa gawas ha. Nga ikaw ko no, babae ko no kang nagbaligya sa imong dungog. Unsa? Mao ka na. Pero budool na ako. Di na sila kapadungog-dungog na ako. Kay makikbunglo na ba dyan ko? Ay na, pasagdi lang na sila ate oy. Basta kay ako, igo ra ko nga nanarbaho. Ug wa ko magbaligya sa akong lawas. Wa. Sige te, mo ato na ako sa Carbon Market ate, mangumpra ko. Ha? Uy, mangumpra ka? Wa pa man horit itong atong konsumo nga nasa ref ba? Itong atong mga utanod mga lamas? Basta kay mo ato lang una ko sa Carbon ron ate. Ug inig pauli ko gikan sa Carbon. Anak na ko matug. Kay doon ako gustong ikahibagog usab ditong dapita. Ha? Gusto ko siya nga makita pag-usab ate. Ug ning pag-adto ko ron sa Carbon, mamasin ko nga magkita mig usab. Kadtong tawo nga nakabawi sa akong pitaka nga gilabni sa usa ka snatcher. Si Roldan. Dainanat. Te, ambot ba oy? Di na gid siya mawha sa akong kaisipan. Pero may nagyud ako siyang hunahunaon. Ay, pastilan. Ikaw ba? Kung makita mo usab ato niya, unya panguyaban ka. Nga sa ato pa, imo din siyang sugton? Ambot lang. Basta, gibati ko lang ang gusto ko siya nga makita pag-usap. Nahala, sige, go! Balik ka to sa Carbon. Trip man ka na ni mo. O kung magkita mo, unya manguyab din siya, ala, sige, sugta na yun. Aron sa ingon, mahawas sa atong kalisod. Kaya ako lang, kung doon na yung lalaki manguyab na ako, unya kwartahan, uy, sugton din ako, uy. Og, abi mo ko sa plano ko, magminyo din ko. Ate. Dili lagi ko musugot nga muundang kasi mong pag-eskwela. Wa man ko moingon nga muundang ko karon. Ang akong giingon ni Manang Erlinda nga tiwason ko ni si Mistira ug di na ako mo pa-enroll sa sunod ting ablis klase. Eh dili lagi na mahimo. Usa man jay kasulti sa magirikanan. Kung mahibaw sila, nga di ka na mutunga, nga di ka na eskwela. Abin lang unya nila, magpabaya mi nimo. Wa lang mi makatambag nimo sa gustong buhaton. Ay da, ambot ini bataa oy. Ang uban diha nga way ikabayad sa eskwelahan, gusto gyud nga mutungha. Pero siya noon nga dunay ikabayad mo undang. Ang pag-iunsa niya paghuna-huna. Bright man unta. Munay bright ng bugo. O sige. Dili ko muundang sa akong pagtungha ha. Apan ihatag na ko ang kwarta nga akong bahin sa ipadaon niya sa atong mga ginikanan. Di lagi ko musugot nga muundang kasi mong pag-eskwela. Wa man ko moingon nga muundang ko karon. Ang akong giingon ni Manang Erlinda nga tiwason ko ni si Mistira ug di na ko mo pa-enroll pa sa sunod ting ablis klase. Ay di lagi tao na mahimo. Usa man niya ikasulti sa itong maginikanan kung may bawo sila nga dili ka na mo eskwela. Abi pa lang unya nila, nagpabaya mi nimo. Wa mi makatambag nimo sa gustong buhaton. Ambot ini bataa oy. Ang uban diha nga way ikabayad sa eskwelahan, gusto gyud mutungha. Pero siya noon nga dunay ikabayad mo undang. Ambot gyud sa niya paghuna-huna. Bright man unta. Munay bright na bugo. O sige. Dili ko mundang sa akong pagtungha ha. Apan ihatag na ko ang kwarta nga akong bahin sa ipadaon niya sa atong mga ginikanan. Manawa na! Siya na lagi magbuot! Mura yun og siya magguwang! Ang baruldan ba? Kayo gini mo patapsing nga no pusin ang agdang mo. Mabutaan ka matingal di oras. Ug ano patapsingan pa man nimo? Oh, iganan ako sa sinto sa kong agdang kun imo ko pusilon. Aron mamatay ko. Ug kun mamatay na gani ko, ayaw mo pagsaba sa itong mga ginikanan nga patay na ko. Aron padayon mo magkangkang sa inyong mga kamot sa kwarta nga lugar unta sa ako. Sige, pusilan na ako loy. Pida! Ayaw ha! Ayaw ha! Kayo ba yung pusngagan mo ni Mala ka, eh? Nga nung di kami yung magkasabot-sutihan? Basta! Tiwason ko lang si Mistira. Ug di na ako magpa-enroll sa sunod tuig. Mahimo magkikaroon-karoon dayon, munda ko. Huwag magbota ko, kumundang ko. Roldan! Di sa oras ha. Roldan, di manin ha? Di manin gini? Oras ka ni mundang kasi mo pag-eskwela. Unya magbarkada-barkada ka. Pangita unya imong kapangortahan ha? Kay di ka nagiro niya magkatelos potang ipada sa itong mga ginikanan. Di manin gina? Uy, mao ba sir? Mao na. Musukol na gino ng sa mga maguwang na Roldan. Maghimog ka galingong desisyon. Ispo ko muna. Ngamuundan ako sa eskwela. Pita. Ang kuyaw sir no? Kung maghimo siyag dautan, siya unya ang maghatag og kalabad sa imong o sa umaabot ng mga adlaw. Buhaton gani unya na niya. Di siya magmahay. Kay bisag igsuon ko pa siya.
Di ko magpanuko, di ko madaganas pagdakop niya aron ibalhog sa bilangguan. Mas palabihon ko pang mulaban og laing tao. Kay niya nga akong igsoon nga musupak sa akong kagustuhan. Yata busak timbangan na imo sa no. Okay. Sige, sige. Lenjala mo. O, diara imo. Imo nang o. Diara sa bang imo. Oh, tepa, sukli ni mo. Ako dali aya na palihog. Ayaw lagi nun sa timbang na sa tayo. O, diara imo. Oo. Ako sa mga duban, timbangi ko og 3 ka kilo nga mangga og 2 ka kilo nga rambutan. Ay, oy. Tepa, nakailaligan ako day. Oy, ikaw mo ko di ay kini. Niga. Parang surim lang kagbalik na sa carbon. Ikaw ngiti kini ay. Hurot. Hurot yung taon ako mga prutas. Barato ra man gud ang imong baligya gud. Ay, ting barato mo sa budron. Di mo ko ting mahal sa kong tinda day. Kay ko ay mo god. Kay kana ko tinda kitsa kintingahan mo day. Lintanon sa nimo iduban. Ninit ko uy. Ninit di ay pobida. Ay, musta na ba ko oy? Nia mao gyapon. Nagantos sa tumang kamingaw sa imong amigo nga si Roldan. Sampo ko day oy. Gibingaw ka sa mga amigo day. Kuan, ayo lang pagsaba niya kay mauwaw ko. Pero ang tinuod bitaw daw pan, giningaw ko ni Roldan. Gusto ko siyang makita pag-usap. Hala, oy, kaswerte sa mga amigo eh. Kay may babae na gwapa nga mingaw niya. Nako day, kanang waday kami nga waday. Side view ko be. Ikaw gyud daw pan. Kan na ginako kwarta eh. Bitaw, joke na day, joke na. Tagsara day na siya mga nihidoban din sa karbon. Ay, tagsara jud kay day. Paano to surag man to nga nakaan ni siya. Unya, netabo nga nisnatan ka og nabawi niya ang imong pitaka sa snatcher. Wa man si paryente nga nagdegosyo din sa karbon eh. Dato na sila. Kaya ang ginikanan na may istorya taman ni no. Pobre man to mas Amerika. Pobre nga Amerika. Di ay ba, Doban? Okay. Pila din na sila kabuok magsuon. Kini no, di man itismis ato no. Tulo na sila kabuok. Duha na silang lalaki. Ang usa katong akong giingon nimo bitaw nga usa ka pulis. Nga dako granggos pulis. Na usa kay suong niyang babae, maestra. Nya si Roldan ang kamanghuran. Dugayan ako katingo ko eh. Pero di na akong paminaw, Doban. Si magtanaw na kagod unsa mo din. Kining Doban, mga unsang adawag gid kana siya posible nga mopanik din hiugduaw nimo sa karbon. Ngano ni espiya ka? Ha? Bitaw dai no kana. Kasagaran sa adlaw nga kanang way klase. Pero katong nagkaila mo nga ting klase, what to siya musuod sa klase ato. Kay bright na siya, di ba siya bugoy. Kay kanagod si Bay Roldan, wa na naganay sa mag-eskwela day. Tungod sa dako ni kay ubos sa duha niya ka maguwang. Mao pa di ay Doban? May gitakuan din na siyang kay ubos sa duha niya ka maguwang. Unsa? Mao ka na, Brando. Gusto na kong makita pag-usap katong babae bitaw nga nganalan og ninit nga atong gikaila dito sa bar. Katong waitress ba nga gikatibol atong lalaki nga imong gikulata, sir? Sa kabuang nga. Di naman noon na kumuha sa kong nahuna itong bayana. Ha? Kumidya ka gaya Sir Jonas? O lagi. Di naman kimutuon ako da. Lahir ba kang niyak sa kong nahuna? Kaya kung magunahuna ka ni ko sa kababay, gusto dayon ako nga panguyaban. Gusto dayon ako nga mauyab na ako, nga mikikrelasyon ako. Aron maangkon ko dayon niya pagkababay. Oh, sir. Buangag na ako, Brando. Mao na. Ako, di mo ko basta-basta nga manguyab o babae nga bisat kinsa na diha. Kung ako'y manguyab o babae, alasag yung makagusto ko. Pero nakaparat na ako kay maulo kini planon kay ko. Salat ka pagkasulti, sir. Nakagusto ka sa mga babae, Sir Jonas? Mao ba? Nakagusto yung atong ninit. Busa karong gabi, maguyog ta. Mamalik ta dito sa mga bar nga gitrabahoan atong ninit. Kadto bang tao nga imong nakulatahan, sir? Nga maoy unang gikatibol tong ninit? Murag nagbahad ra ba ang tono atong iyang sinultihan da? Kay pag ingon nimo nga kiha, mingon mo to siya nga, di na lang ko no. Kapoy na ko kinang kiha. Nasa ato pa. Kay dili siya mo reklamo.
may plano gid siya nga mobaos. Di ba, sir? Bawas niya. Pabawas sana siya kung gusto siya. Kaya di na ko siya sibugan. Sir, animal, sir! Kinapido kining atong sakyan! Katunog motor! Lami yung fake kung mirapilo na to! Gugdo na ako! Malha ha? Baik ka din traffic! Oras ka maapsa na to tunog motor! Bantay lagi siya! Sir! Buklag yun! Duha sila nga sakay! Ug lagmit! Ang nag-angka, sir! Mo'y mirapido ka na to! Miliko sila sa to! Yeah. Animal! Huwag na nato siya masundi! Sir! Altan na siya kita ginukdahan na, sir, basta motor may atong doon. Kay, makaliot-liot ang motor, hugdahan nga. Di na masudan, gagawang sakinan. Animal! Tanawa ko lubi, Brando. Asa dapit ang igos bala. Oh, nasa ay. Dapit sulo yung bahin, sir, ang igo. Nayo, tulo ka buslot birdo, sir, nga. Dapit sa mabitana, sulo yung bahin. Pida. Gamay lagi ko ang sir nga. Maigot, ha. Kinsa ka katumipusil na to, ha? O kinsa man kay target atong maong tao, sir? Ikaw ba ka, sir? O ako? Brando. Unsa? Mao na nang. May nalanggani kay way na igo na mo ni Brando. O kinsa man kay target atong maong mga tao? Ikaw o ang kauban mong pulis? Kana kay akong sakyanan ang gipusil. Labing siguro nga ako gitingali target. Ana gyud. Abig siguro nga ikaw gyud ang target. Basta kinahanglan magmatngon ka gyud sa imong mga lihok, Jonas. O kinahinayo ko nun ang imong pagkaharas sa pagkapulis, be. Daghan ka naman gud kaayo giligsan nga tao. Wala dili ka na makapoint kung kinsay nagdumot nimo. O dili ba? Usas mga babae nga imong gipahilak nga nagdumot nimo. Og nagsuhulog tao aron ipapatay ka. Manang. Ikaw mo din hinangitan ako, bay Duban. Ubay ako, bay. O, gipaabot yung ka, bay, nga maulig ikan sa eskwelahan. Kaya may importante konsultin mo, bay. Unsa ka na, bay? Ha? Bay Roldan, ugma ba kay sa baduman niya, bay klase, patuon ka kuno sa carbon market. Ha? Kay gustong kakita ni mo babae nga imong katubang nga ulian hospital ka si nga gisnat bitaw, inom nga to. Okay, gimingaw ko siya nimo. O gusto kanya nga makita pag-usab. Gusto makikita nimo ugma si Ninit. Unsa? Mo na bay. Tuwa nga bay ana. Kailangan mi tunga dito niya. Dito sa carbon. O nangita nimo. Kay gimingaw ko siya mo bay. Ikaw gid bay. Imo man lang tagkabuangan eh. Bida kabuangan ko taon. Tino lagi na bida. Iya ba kam tuon ako na. Be, kano sa mo kon binuan mo be? Unsa man ha? Unsa man di ka? Kay ako lang nguyab niya. Unsa? Oo. Nat biya na siya. Dili sa may tabo nga sugdod ko biya na eh. Gwapa to ya, nya sugod lang siya nako. Ako din ako gwapo pero may nisubol ko naong. Be. Bitaw bay Duban. Ang tinuod sige ba sa kukunahuna niya? Apan wala ginako tagi importansya. Kay mo hindi permis akong hunahuna karon ag akong problema sa doon ako ka mga igsuon nga wagi ayo. Ay po ko si mong nauna ang imong magkuang imong ni ubsa nimo eh. Unsa man daw kay? Bitaw bay. Ay focus pa sa imong magguwang bay. Tagi sa bugayon ang imong kagalingon nga makakita ka kuya boy. Ano ba na kay wan ba inspirasyon sa imong pag-eskwela ba? Di na ko mo pa-enroll sa sunod semester. Undan na ko eskwela. Mas pag magtigom na lang ko, magminyo na lang ko. Brando. Mao ka na, sir. Nakasiguro gyud ko nga ikaw gyud tumong atong pagpamusil. Usab na sulti sa kumuguwang. O nga di nagyo ko kumpiyansa pa, Brando. Pero ay kabala ka, sir. Ni ako kanunay si mong loyo. Kung doon ay tao nga magtinguha og dotan nimo. Ni ako. Andam kong mulaban nimo. Kinahanglan masakpan ko gyud katong tao nga gusto mo patay nako. Aron maunhan ko siya sa pagpatay. Sila ang mamatay og dili ako. Sila, Brando. Sir, huna-huna agyo kunog mayo, sir. Kung si kinsa gyud ang posibleng tao nga nagdumot nimo. Bisab na ko matumbok kung kinsa gyud sila, Brando. Tugod kay daghan na kay kung mga taong gipangkulata. Dili kay kana rasab. Napuo na kapin ka mga tao nga kung gipang salvage. May mga parente ni sila na nagduda sab ko nga mo'y nagbuhat sa ingon posible nga mo'y gusto mo, boss. Pero kadto mga taong imong gipang salvage, sir.
Mga tao bisa to nga sud gawas prisuhan. Dunay uban nga dili sud gawas prisuhan nga akong gitipi. Mao nga di na gyud nako matumbok lagi. Di na to klaro, di na to sure kung kinsa yun ang magdumot nako. Hinuon sab. Og sir, may posibilidad sab nga usa sa mga babae nga imong nabiktima mao'y nagsugo og tao aron patyon ka. Brando. Unsa? Mao ka na, Jonas. May uyab na day kini si Roldan. O di ka gusto na lang muundang og tungha. Kay may babae naman day sing ipanguyaban. Di ay ha? Mo na tingalinin kapayabag sa iyang utok nga mohunong na sa pag-eskwela. Nag-uyab-uyab na di ay. Unya, gikatarungan niya, ipamasangil na niya. Mao ka ng kwarta nga ipadagi ka sa Dominikanan rin nato. Ay, hana gyud tingali na diha. Kay nabati man gyud nako silas duban nga nagsulti din his bay. Nadungog gyud nako nga may uyab na kuno siya. O kinsa usab kuno ning bayana be? Kinsa may iyang uyab? Nya unsa man? May kaya ang ilang pamilya. Mao nay susihon ko unya kung si kinsa ka na ihang uyab. Himbisan ko niya among babae kung angay ba kinis atong pamilya nga mahimot ang bayaw. Batian ang istorya ha oy. Bisan dato o pobre pa ang iyang uyab, kinahanglan nga iya kining buwagan. Dili ta musugot nga moundang siya sa pag-eskwela nang. Dili gyud. Pagkuyoya, boy. Ahel lang gani papamakak pa. Nabuking ka na oy. Buwagin na imo uyab ha. Kung kinsa magani na buwagin na. Ang imo pag-eskwela mo ito ba nga? Sige kaingon ko naman, noy. Tiwason ko lang ng maong semester. Mundang nako. Di lagi ni mo sugot ka moundang ka. Gahi lagi yung og sultihan ni bataa, oy! May uyab na yun, eh! Wa pa lagi ko'y uyab. Ayaw na lagi mapamakak pa! Kaysa wa pa kang madungi nga misulti ka, nga may uyab ka na, daan ka na miingon nga muundang ka kay magminyo ka! Kana ka misulti ka nga magminyo ka na nga sa ato pa, may uyab ka na! Ako nang gikaingon, wa pa ko'y uyab. Pero hapit na. Hoy! Tanawa ka, way batasan ning animal! Animal kini batada. Susiha niya ko nabik kinsan bihana nang ang iyang uyab. Ug kung si kagikas mo pamilya. Mao di ka na akong susihon, Jonas! Ilhon ko kung si kinsa ka ng hinigugma ng igsuontang masinupakon! Ato ka na, Dedenet? Oo, ate. Tungod kay gusto ko na gyud siyang makita pag-usap. Limingaw na ko ni Roldan. Sa pangan panyandaan nga Roldan, ninit na kayo. O klarong gyud nga anak siya og dato. Busa day Ninit, paninga agid ha, nga imo siyang mauyab, aron sa ingon mahawas sa tasatong kalisod. Tuwa na si Roldan. Milakaw na. Sundan ko siya kung asa siya paingon. Kailan masaykiran ko yun karon kung si kinsa kining babaeng iyong kabuangan. Pagdali kong sakay sa kong auto. Og sundan ko siya bisan asa siya paingon. Muani ka to siya, Dupan? Ano na mo daday? Oy, lagi mo dito siya day. Kay mato niya day. Gimingaw sab kuno siya nimo. Kanya gusto sab kuno kaniya makita. Wa ka diyan nga, gaga. Tinuod ka, Dupan? Ay mao lagi day. Tuwa lang nako. Pariha gimong duha og bati sa usa day. Kadiyo to day. Kamu na parehag una og bati day. Busa kinanglan nga makauyab gimong duha karon ha. Tindahan lain oy. Uyab mo. Ay, Allah. Eh, wajib liba ka rin. Nara siya rin eh. Napaingon din eh. Siya tuod ka na. Init. Kumusta na ka? Ni anhigod ko kay gimingaw ko nimo. Ninit, Mao ka na, Roldan. Gimingaw ko nimo. Isip usa ka higala. kung mauna, parihas dita. Ako sab, gimingaw na sa ko nimo. Mao di ka na babayhan ang imong hinigugma, Roldan? Oh, Kaniyot lang. Unsa ka klasiha sa babae, Inday? Anak ka ba usab og dato sama namo ni Roldan nga akong manghod? Tubag ako! mahimo ba manang? Ayaw pagsulti sa maniana sa kong higala? Kabastos man mo klasiya sa pagkababae. Or ka magdili maisla nga manulti? Ayaw ko inaana sa pagsulti, ha? Sukat ka na nakauyab ini babayan na nakatun ka na sa pagsukol-sukol na mong imong mga maguwang! Ay tao nga nagtudlo na ako aron makatungkos pagsukol ninyo nga ako mga maguwang. Kamo mismo may nagtudlo na ako aron musukol ko ninyo. Tungod kay bate ang inyong mga binuhatan. Nay, tanaw na tinubagan ini akong manghod. Wala yung tao na kayo mo sukol ni siya na mo kung ikaw yun! Kanos
Alam ka mo nagkauyab, ha? Dugay na pa? Ma'am, dili mi uyab ni Roldan. Ug bago pa lang sab ni nga nagkaila. Musimana pa lang ni nga nagkaila. Human niya mapawi gikan sa usa ka snatcher ang akong pitaka nga giisnat. Mao pa. Ha? Kahilas gud nimong nagpakahiro gukod sa snatcher, Roldan. Unsa man naghikog ka? O gusto may nindot? Ang pagpangawkaw sa sapi nga dili para inyo? Animal! Kay mahitabo ning panagkita karon ni Erlinda og Ninette. Unsa gihon atong maldita niya magwang? Nga nagdudag gyud siyang uyab mo si Roldan? Mao na ate. Wa gyud siya motuo nga. Wa siya motuo sa gisulti namo ni Roldan, higala lang ni o bago lang nagkaina. Mao gyud ang gidudahan nga dugay naming uyab. Ug ako ang hinungdan nga misukol na si Roldan nilang iyang mga maguwang. Pwes, palaguta silang tanan din, Ninette. Sakyan talang pagduda sa mga maguwang nga uyab mo si Roldan. O dili ka sakyan lang. Uyab bagyo kilang Roldan. Eh dato sila. Aron sa ingon, mahawas na kita sa atong kapobre. Tipik lamang kato nga inyong mapati sa sunod nga sumpay ning atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan